Hi guys, mayong hapon. Doon ako ipakita kanyo guys. Kinilamihan nga saging nga manilanon guys. Mao ni saging nga manilanon guys. Ngalamian kayo. Pugan na siya guys. Bagong niluto. Kining saging manilanon guys, makatabang ni sa tong kalawasan kay kusog kay nimo obra sa tong hugaw. Og lami po ni siya ay sudan og kanon guys, ning manilanon og kining manilanon guys, ana siya saging guys. Makaayo na siya atong kabukugan kay taas ni siya og potassium. Salamat guys sa pagtanaw niyo sa akong videos, ug ayaw mo kalimot guys sa pagsuporta sa akong channel Zigaro TV, ug sa pag-like, subscribe on dagan pang videos nga inyong matanawan.